Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios, ug ang panagiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Mga igsoon, maghinulsol kita sa atong mga sala, aron maandam kita ning atong santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsoon, nga nakalapas ako dako iyamot sa hunahuna sa pulong ug sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglan nga buhaton. Kaya akong akong dakong sala. Busa na nga muyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsoon, aron ninyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan untag kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Kristo kaluy kami, magampo kita. O Dios tinubdan sa tanang kaluoy ug kaayo, nagtudlo ikaw nga diha sa mga pagpuasa, pagampo ug pagbuhat sa kaluoy, ana ang tambal sa mga sala. Dawat kining pag-angkon ang among kaubos ug itugot nga kami nga nangaluya tungod sa pagkasayod sa among mga sala. Matabangan unta kanunay tungod sa imong kaluoy. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak nga buhi ug hari, uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa basahon sa Exodo. Si Moses mo'y nagatiban sa mga kaniro o mga kanding sa iyang ugangan nga si Jethro, ang pari sa Midian. Usa niya nagkaadlaw, gidala niya ang mga hayop latas sa kamingawan, ug miabot siya sa Sinai, ang bukid sa Dios. Mipakita kaniya ang anghel sa Ginoo sa dagway sa usa ka siga nga naggikan taliwala sa sampinit. Nakita ni Moses nga nagdilaab ang sampinit, apan wala kini masunog. Miingon siya, nganong wala man masunog ang sampinit? Doolon ko og sisihon kini katingalahang butang. Sa pakakita sa Ginoo nga miduol siya. Miingon ang Ginoo, gikan sa telula sa kasimpinitan, Moses, Moses, siya mitubag. Unsa man, ang Dios miingon, ayaw pagduol, hubo ang imong sandalyas, kay balaan ang dapit nga imong gibarugan. Ako ang Dios sa imong katigulangan, ang Dios ni Abraham, ni Isaac, ug ni Jacob.
Busa gitabuna ng meses ang iyang naong, kay nahadlok man siya nga mutanaw sa Dios. Unya mingon ang Ginoo, nakita ko ang kalisdanan sa akong katawhan didto sa Ehipto, ug nadungog ko ang ilang sangpit sa pakitabang tungod sa pagdaog-daog kanila sa ilang mga agalon. Nasayod ako sa ilang mga pagantos, busa mikunsad ako aron pagluwas kanila gikan sa mga Ehiptohanon ug pagdalangan nila ngadto sa usa ka maayong dakong yuta. Tabono kining yuta o gipuy-an karon sa mga Kanahanon, sa mga Hitihanon, sa mga Amorihanon, sa mga Perisihanon, sa mga Hibihanon ug sa mga Hibusihanon. Si Mrs. mingon sa Dios, kung adtuon ko ang mga Israelita o ingnon ko sila, ang Diyos sa inyong mga katigulangan, nagpadala kanako nganhi kaninyo, ug mangutana sila kanako, kinsa may iyangalan, unsa may akong itubag kanila. Ang Diyos mingon kang Mrs., ako mao ako, ingna ang mga Israelita, si ako mao ang nagpadala kanako nganhi kaninyo. Unya mingon pag-usab ang Dios, kini ang isulti sa mga Israelita. Ang Ginoo, ang Dios sa inyong makatigulangan, ang Dios ni Abraham, ni Isaac ug ni Jacob, nagpadala kanako nganhi kaninyo. Mao kini ang akong ngalan hangtod sa kahangturan. Kini ang gingalan kanako sa maabot nga mga kaliwatan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salmo responsoryo ang atong tubag. Ang Ginoo maayo ug maluluyon. Atong usbon palihog. Ang Ginoo maayo ug maluluyon. Dayga ang Ginoo ug kalagko. Tibo kong kaugalingon, daygang iyang balaang ngalan, dayga ang Ginoo kalagko, ug ayaw hikalimti ang tanan niyang mga kaayuhan. Tanan, Ang Ginoo maayo ug maluluyon. gipasaylo niya ang tanan mong kadautan, giayo niya ang tanang mong balatian, giluwas niya ang imong ginabuhi sa kalaglagan, gilibutan kaniya sa kaayo ug kaluoy. Tanan, Ang Ginoo maayo ug maluluyon. ang Ginoo naggalig-on sa katarong ug sa makatungod sa tanang mga gidaog-daog. Iyang gipahibalo kang meses ang iyang mga paagi ug ang iyang mga buhat ngadto sa mga anak ni Israel. Tanan, Ang Ginoo maayo ug maluluyon. maluluyon maayo ang Ginoo, dugay masuko ug puno sa kaayo. Kay maingon nga ang mga langit hataas labaw sa yuta, sa ingon labaw ang iyang kaayo alang kanila nga mahadlokon kaniya. Tanan, ang Ginoo maayo ug maluluyon. Kinutlo gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Corinto. Mga igsoon, buot kong hinumduman ninyo ang nahitabo sa atong mga katigulangan, nga may kuyog kang Moises. Gipanalipdan silang tanan sa panganod, ug milatas sila sa dagat nga pula. Pinaagi sa panganod ug sa dagat, gibunyagan sila tanan, ingon nga mga sumusunod ni Moises. Ang ilang gikaon pan nga espirituhanon, og nanginom sila sa tubig nga espirituhanon. Kay nanginom man sila gikan sa espirituhanong bato nga mikuyog kanila. Ug kadtong batuha mao si Kristo. Apan bisan pa ni ana, wala kahimot sa Dios ang kadaghanan nila. Busa gilaglag sila o gikatag ang ilang mga lawas didto sa kamingawan. Kining tanan mga pasidaan kanato, aron dili kita magtinguhag dautan nga butang, ingon sa ilang gihimo.
Ayaw kamo pagbagulbol sama sa gibuhat sa pipila kanila, nga gilaglag sa anghel sa kamatayon tungod ni ini. Kining tanan nahitabo kanila, ingon nga panig-ingnan nato, apan gisulat kini aron makakaton kita. Kay ania kita sa panahon nga hapit na moabot ang katapusan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat. Sa Diyos. Pulong mo, O Ginoo, paglikonon ta sa among pagtuo, ug agaka kami sa pagtuman sa imong mahal nga kasuguan. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausap kani. Ang santos nga ebanghelyo sumala gikan ni Lucas. Mayaon ikaw, O Ginoo. Niadtong higayuna may mga tao didto nga misugilon kang Hesus mahitungod sa mga taga Galilea nga gipamatay ni Pilato samtang naghalad sila ngadto sa Dios. Apan miingon si Hesus kanila, tungod kay gipamatay kining mga tawhana sa maong paagi, gisabot ba ninyo nga labaw pa sila ka makasasala kaysa ubang Galileanhon? Dili, sultihan ko kamo, nga kung dili kamo maghinulsol og mubiya sa inyong mga sala, mga matay usab kamong tanan, sama kanila. Mahitungod ni adtong napulog 8 nga nangamatay didto sa Siloam, kay natumpagan sa tore. Gipakaingon ba ninyo nga kadto sila, mas dautan pa kaysa tanang molupyo sa Jerusalem? Dili. Sultihan ko kamo, nga kung dili kamo maghinulsol og mubiya sa inyong mga sala, mga matay usab kamong tanan, sama kanila. Unya, misulti si Jesus kanila niining sambingaya. May usa ka tawo nga may kahoy nga igera diha sa iyang parasan. Miadto siya aron sa pagpangita og bunga niini. Apan wala siya'y nakaplagan. Busa miingon siya sa iyang hardinero, tan-awara, tulo na karon katuig nga nag-anhian ako dinhi aron pagpangitag bunga niining kahuya. Apan wala gayud ako'y nakaplagan bisag usa. Busa putla kini kay nag-usik lamang sa katambok sa yuta. Apan ang hardinero mitubag, pasagdi una, sir, bisa niining tuiga na lamang. Kay akong libutan og kubkuban, ang punuan og unya akong abunuhan. Kun mubunga kini sa sunod tuig, maayo. Apan kun dili, ipaputol kini. Mga igsoon ang ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Maayong gabi kanatong tanan. Kamingaw man, murag hangover pa man sa fiesta. Maayong gabi kanatong tanan. Mga igsoon, ani anak kita karon sa ikapilang Domingo na sa Kwaresma. Ikaupat, ikatulo pa. Anak kita karon sa ikatulong Domingo sulod sa Kwaresma. Before ko musugod sa atong pamalandong, short recap lang usa sa atong para makasubay kita sa ato ang pamalandong. Unang Domingo sa tuig sa Domingo sa Kwaresma, unsa ganito? Nisulod ang the temptation.
Di ba? Atong gipamalunungan dito nga si Jesus gidala dito sa kamingawan, dito sa disyerto. 40 ka adlaw way kaon, way inom, way tuog nga tarong, o dito ni sulod ang tentasyon. The temptation of Jesus, first Sunday of Lent. Unsay ato makatunan ni adto? Kakita gipahinumduman nga kung adunay kagutom, adunay panginahanglan, adunay kahawang sa kasing-kasing o kinabuhi, tentasyon musulod gayod. Busa magbantay kita niini. Diha sa kahawang sa kinabuhi, diha sa kahawang sa kasing-kasing, diha sa kahawang sa atensyon o gugma, adunay musulod dayon ang tentasyon. Busa bantayi. First Sunday of Lent, the temptation. Diha sa kamingawan, kung ikaw bation o kamingaw, bantayi kini. Kay musulod dayon ang tentasyon. Diha usahay sa panghuna-huna. Manay ginaingon, an idle mind is a devil's playground. Kung ang ato po nung panghuna-huna, bakante, musulod diha magdula-dula ang iyawa. Bantayi kini, temptation. Second Sunday of Lent, last Sunday, unsa atong pamalandong ato? Atong gipamalandungan ang the Transfiguration. Kitang tanan gipahinumduman, taliwala sa kasakit o kalisdanan, taliwala sa mga disappointment sa kinabuhi, mura kitag gisulod ngadto sa kukun. Nga hinahinay kitang mugawas, pinaagi sa tabang ug sa grasya sa Ginoo, nga dili kita mo shortcut sa proseso. Hinay-hinay kita maka-experience og kabanhawan, ang Transfiguration. Nga kung ikaw adunay kasakit, kalisdanan og mga discouragements and disappointments sa kinabuhi, ayaw og surrender. Padayon sa unahan, gunit sa Ginoo, kay adunay kahimayaan didto sa unahan. The Transfiguration. Karon ikatulong Domingo na. Ikatulong Domingo na. Unsay atong pamalandong karon? Unsay ato makatunan? Actually daghan kitag pwedeng tan-awon. But I will begin my homily sa usa ka panultihon nga nag-ingon. Ako ra pod ning nadungog diha sa mga social media, and I think this is a good start for our reflection today. Nag-ingon didto, the sun may rise tomorrow, but you may not. Osbon nato, the sun may rise tomorrow, but you may not. Repent today. Atong Bisayaon gamay. Ang adlaw, posible nga musubang ugma, pero ikaw, posible nga dili na. Busa, pagbasol na, karong adlaw. Nindot kini nga pamalandong, tan-aw nato kini, unsay ato makatunan sa atong mga pagbasa, labi na gayud sa atong ebanghelyo. Nadungog nato, nindot daghan punto, duha ka punto lang. Una, kitang tanan gipahinumduman, first stanza sa ato ang ebanghelyo karon, nga naitaw nga ni-report kang Jesus, ug nag-ingon, adunay gipamatay si Pilato. Unsay giingon ni Jesus, nagtuo ba ka nga abig naka-experience siya grabe nga kamatayon, mas dako pa siya sala kaysa imuha? Unsa may ato makatunan? Unang punto sa atong ebanghelyo, kitang tanan gipahinumduman. Sometimes it is easy for us to pass judgment to other people. For example, namoy silingan, namoy kauban sa trabaho, nabamoy kaila, nga nakakita mo nga porting luuya sa iyang kinabuhi, moingon dayon ka gabaan or gigabaan na siya kay makasasala ng dako. Nagtuo ba ka? Mo giingon sa atong ebanghelyo, nagtuo ba ka nga abig mo na iyang na-experience mas dako iyang sala kaysa sa imo? No. Unsa giingon ni Kristo? Dili. Kitang tanan gipahinumduman nining unang parte sa ebanghelyo nga dili kita muhusga dayon ngadto sa uban. Kung aduna kitay kaila or mas nakaila nga naka-experience o grabe nga kadaot, kasakit og mga problema sa kinabuhi, dili kita moingon dayon makasasa magud siya. Hinunua, mutan-aw kita sa atong kaugalingon. Kay basin baya labaw pa kitang mas makasasala kaysa ni adto. Maura na, first part, let us not pass easy judgment to other people. Kay kita mismo, labaw pang husgahanan.
Sa atong ebanghelyo karon nadungog nato ang usa ka sambingay, nindot kini nga pamalandong na usa ka tag-iya sa usa ka parasan, nakakita siya na usa ka kahoy nga pila na katuig siya magbalik-balik, wala gyud kini namunga. O kung say giingon sa maong tag-iya, ako na ning putlon kay wa man ni bunga ning kahoya. Unsay giingon sa nag-atiman niini, unya na lang usa sir. Tagai lang kog 1 year, pamati ha. Importante nga detalye. Just give me 1 year. Tagai lang kog usa ka tuig. Ako sa ning atimanon. Butangan ako og pataba. Kung dili gid siya mamunga after 1 year, pwede na siyang putlon. Unsay ato makatunan niini? Duha ka detalye, duha ka butang. Una, kitang tanan gipahinumduman that our God is the God of second chances. Kung kita karon nakasala, kung kita karon makasasala, kung kita karon daghang magibuhat nga mga sala, kita gipahinumduman nga ang atong Ginoo gihatagan gayud kita niya og lain nga mga kahigayunan aron kita magbag-o. Mao nay una. Imbis putlo na, wala gipaputol nangayo ang katong nagatiman og lain nga chance aron hatagan kining maong kahoy og chance nga mamunga. Kitang tanan gipahinumduman. Mo bitaw tong nindot to kaganina ang ang adlaw posibleng mosubang ugma pero kita wala na posibleng di na. Mo na maigsoon, mintras napatay chance nga musubang pa ang atong mga adlaw, hinaot pa unta nga di nato kini sayangan. Nga ang Ginoo naghatag kanato og mga chances sa atong kinabuhi nga mag-usab, nga magbag-o, nga maningkamot unta. Kay naay kinutuban ang pasensya. Mao bitaw nang nag-ingon dinhi, although our God is the God of second chances, pero kita usab gipahinumduman nga nag-ingon, after 1 year, kung dili mamunga, pwede nang putlon. Busa nindot kining tan-awon og pamalandungan nining ikatulong Domingo sa Kwaresma. Kita isip mga kahoy, namunga na ba kita? Hoy. Makaingon ba ka? Sa imong journey dinhi sa kalibutan, ikaw ba naanay bunga? Or ikaw ba ang ayan ng putlon? Unsa may atong pamalandong ni di naman mo tan-aw na ako mga igsoon. Mo nang nindot kaayo tan-awon ikatulong Domingo. Kitang tanan gipahinumduman, kitang tanan mga makasasala, kitang tanan usahay isip sa atong pagkakahoy, usahay wa kita namunga pa. Ug kitang tanan karon gipahinumduman sa Ginoo. Gihatagan pa kitag laing chance aron kita mamunga. Hinaot pa unta, let us not waste this chance and time nga unta kita mamunga. Just to end my homily, I will end this with a story. One time, si Saint Therese of the Child Jesus, niadto siya sa prisuhan. Dito siya sa prisuhan. Unya, aduna siya giistorya nga piniriso nga husgahana ang iyahang penalty nga gitnana siya death penalty. So, gisigin niya og istorya na ingon nga pangumpisal, pangbalik sa Ginoo, pangaypasaylo, etc. etc. Ningon siya di gyud siya musugot. Di gyud siya mangayog pasaylo, di gyud siya ganahan nga naay pari nga moduol niya. Ningon si Saint Therese of the Child Jesus, sige na. Di gyud siya. Ingon siya, over my dead body. Tuod man si Saint Therese of the Child Jesus, wala ni hunong sa pag-ampo ni adtong maong piniriso. Every day siya nag-ampo. Hantod ni abot ang adlaw sa iyang execution. Nihangyo si Saint Therese of the Child Jesus sa pari nga ubanan katong tawhana bisan og di siya ganahan. Katong patyonon, katong piniriso. Tuod man naglakaw sila. Naglakaw sila padung didto sa asa siya mamatay or patyon. Sa diyang hapit na sila dito sa maong kwarto, ang maong piniriso nilingi sa maong pari ug ang iyang nakit-an ang katong krusipiho nga gisuot sa maong pari. You know what? Unsay giingon unsay gibuhat sa maong piniriso? Niluhod siya,
Gigunita niya maong kuros, nagdangoy-ngoy og nangayog pasaylo. Mao kanay gugma sa Ginoo. Up to the last moment of our life, siya naghatag og muhatag og chance kanato. Sayod man kamo diha kanang sa Holy Week, di ba sa dihang si Jesus gilansang sa krus, unsa toy giingon niya sa usa ka piniriso nga nagbasol, karon dayon mahiuban ka kanako sa gingharian. Bisan hapit na siya mamatay, up to his last breath, nangayog pasaylo ang maong piniriso og siya gipasaylo. Pero ang katong maong usa ka kawatan di ay, katong usa ka laing kakawatan, wa man nangay pasaylo. Hantod sa iyang katapusan, nga wa siya nangay pasaylo, siya namatay nga wala nakatagamtam sa pasaylo sa Ginoo. Mga igsoon, kitang tanan karon gipahinumduman. Ang gugma, ang pagpasaylo ug ang chances nga gihatag sa Ginoo kanato, iya kini gihatag hangtod sa katapusang pinitik sa atong kinabuhi. Or bisan sa hantod sa katapusang pinitik sa atong kinabuhi, kita ba usab modool og mangayog pasaylo kaniya, naara na natong tanan. Again, let us be reminded of this one. The sun may rise tomorrow, but you may not repent today. Amen. Palihog manindog. Nagatuwa ko sa Dios nga mahan ng magkagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Ug kang Hesukristo yang anak nga bugtong Ginoo nato nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay o gilubong. Mikunsad sa mga minatay sa ikatulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit ug naglingkod sa tuo sa Dios nga amahan ang makagagahom sa tanan. Gikan didto mabalik sa aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagtuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santo, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhig dayon. Mudangop kita ngadto sa Ginoo, mangayo sa tanan nga atong gikinahanglan aron magmatinud-anon kita sa buhat sa pagkabig, hinulsulan o basulan ang tanan nga nagpahimulag kanato gikan sa Dios. Ug moingon kita, mapuangorong amahan, kaluy-i kami. Mapuangorong amahan, kaluy-i kami. Nga ang timbuok simbahan, musunod kang Kristo, ang tinubdan sa kadasig ug kalig-on, alang kanila nga buot makabig ug magpag-o, magampo kita sa Ginoo. Mapuangorong amahan, kaluy-i kami. Nga sila nga nangandam nga mudawat sa mga sakramento sa hingpit, mahimong abli sa Diyos nung grasya ug gugma, magampo kita sa Ginoo. Mapuangorong amahan, kaluy-i kami. Nga ang mga tingpanday ug mga palaod, maghago aron matukod ug mapanalipdan ang dignidad ug ang kaangayan sa mga kababayenan diha sa katilingban, magampo kita sa Ginoo. Mapuangorong amahan, kaluy-i kami. Nga ang mga masakiton, ang mga nanag-antos ug mga nagmingaw ug mga nagbaton, bangutan, mahupay, pinaagi sa makaalim nga gugma sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Mapuangorong amahan, kaluy-i kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Mapuangorong amahan, kaluy-i kami. Nga ang mga nangamatay nga matuhuon, makadangat na sa langit nung puloy-anan, nga giandam ni Kristo alang kanila, magampo kita sa Ginoo. Mapuangorong amahan, kaluy-i kami. Diyos among amahan, sa imong gugma, patalinghogi ang among mga pag-ampo ug ituboy ang among mga kasing-kasing, uban ang kasiguruan sa imong kaluoy. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
Mga igsoon, pagampo kamo, aron ang akog inyong sakripisyo, dawaton na ta sa Dios nga mahan ang magkagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdayeg ipaghimaya sa iyang ngalan ug alang usab sa kapuslanan sa tibok niya nga santos nga simbahan. O Ginoo, malukmay unta ikaw niining among sakripisyo, kami nga nagampo nga pasayloon nimo sa among mga sala. Maningkamot unta sa pagpasaylo usab sa mga sala sa among mga igsoon. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Anausab kanimo. Ibayaw ng inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug mataro. Santos nga mahan Diyos nga tunhay makagagahom sa tanan nga matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kay samtang nangayo siya tubig nga mainom gikan sa babaeng Samarianhon mihatag usab kaniya sa gasa sa pagtuo sa ingon iyang gitagbaw ang kauhaw sa pagtuo sa babae aron mahaling diha kaniya ang kalayo sa gugmang Dios nun. Busa, nagpasalamat usab kami kanimo ug uban sa imong kagahuman ug mga anghel nagaingon kami. Santos, Santos, Santos ka Ginoo, Diyos sa kagahuman. Puno ang langit, tugyuta Sa imong himaya, Hosanna, Hosanna, sa kahitaasan. Daigon ang nag-aanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosanna, Hosanna, sa kahitaasan. Palihog mangluhod. Santos gid ikaw Ginoong tuburan sa tanang kasantos ipadalangin mo nga espiritu aron pagsantos na ining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siyag pan mipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana kay kini mao nga akong lawas nga itugihan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niining ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini, og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mawang kalis sa akong dugo sa bag-og tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron sa paghandom kanako.
Kiniyang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhin. Aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Hesus Kristo, naghalad kami kanimo, Amahan, nining pan sa kinabuhi og kalis sa kaluwasan. Nagpasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang og moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi, Ginoo, ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among papa, ni Jose nga among obispo ug sa tanan nga mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila. Ug ang tanan nga nangamatay diha sa imong kaluoy, dadas silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong naong. Kaluy-i kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagtuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amoy ikaw nga dahigon nagamay ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesus Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniyag diha kaniya, gihatagan na kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya, hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa mga pulong nga gitudlo kanato sa Manindog atong palihog. manunubos. Son sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagpaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesus Kristo among manunubos. Ginoong Hesus Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles. Ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo, ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami, sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa ninyo. Maana usab kani. Ipakita ta ang pag-inigsunay.
kami, kaloy kami, at aging kami sa Mangluhod palihog. Mga igsoon, mao kini si Hesu Kristo ang Kordero sa Dios, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit sa iyang panihapon. Ginoo dila ko angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang, og mamaayo ako. Palihog manglingkod ang tanan. Hoy tao, nasayod ka ba? Kung nasa ang imong padulngan, dinis kalibutan lumalabay ka lang, paninguhan sa imong kaluwasan. Sudong ang imong mga buhat, kalipay ba ang imong nahatag? Dinis kalibutan lumalabay ka lang, paninguhan sa imong kaluwasan. Hoy tao, nalantaw mo ba ang kasakit gumikan sa sala? Nagpatalingon ka ba sa inagulo sa imong igsuon? Hoy tao, nasayod ka ba sa imong padulngan? Amen. Nasayod ka ba? Kung nasa ang imong padulngan, dinis kalibutan lumalabay ka lang, paninguha sa imong kaluwasan. Sudong ang imong mga buhat, kalipay ba ang imong nahatag? Dinis sa kalibutan lumalabay ka lang, paninguha sa imong kaluwasan. Hoy tao, nalantaw mo ba ang kasakit gumikan sa sala? Nagpatalingon ka ba sa inagulo sa imong igsuon? Hoy tao, nasayod ka ba sa imong padulngan? Hoy tao, nasayod ka ba sa imong padulngan?
Magampo kita. Manindog ang tanan. Nakadawat kami sa pasalig sa kaluwasang dayon, ug nabuhong kaming ania sa yuta sa pan nga langit nun. Naghangyo kami kanimo Ginoo nga kining among gihimo, pinaagi niining sakramento, matuman unta pinaagi sa buhat dinhi sa among kinabuhi. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog mang luhod. Hinumdumi, among inahan sa mahal na kasing-kasing ni Jesus. Ang katingalahang mga butang nga gihimo sa Ginoo nganha kanimo. Gipili kaniya nga iyang inahan, gipaduol kaniya sa iyang krus. Gipaambit kaniya sa iyang himaya, gipatilinghugan niya ang imong pag-ampo. Ihalad mo kaniya ang among mga pag-ampo sa pagdaig o pagpasalamat. Ihatag kaniya ang among mga pangamuyo. Papuya kami sama kanimo diha sa gugma sa imong anak, aron moabot kanamo ang iyang gingharian. Aga ka ang tanang katawhan ngadto sa tinubdan sa tubig, nga nagatubod gikan sa iyang kasing-kasing, nga nagapakaylap sa tibuok kalibutan, sa paglaom ug kaluwasan, katarungan ug kalinaw. Tan-awa ang among pagsalig kanimo, tubaga ang among pag-ampo, ipakita kanunay kanamo nga ikaw ang among inahan. Amen. Palihog manglingkod ang tanan. Una og labaw sa tanan, atong pasalamatan ang ato ang buhing Dios nga mao'y naghatag sa gasa sa kinabuhi ug sa mga grasya nga tanan. Inubanan ni Mama Maria ug sa atong mahal na patron, Senior San Jose. Ato usab pasalamatan ang ato ang Mass Presider karon sa Reverend Father John Rick Castañares, MSc. Sa tanang mga lay ministers, acolytes, mga lectors, ug labi na gayud sa ato ang choir, ug kanatong tanan nga aniya karon nga mi tambong niining atong misa karong gabiona. Mga pahibalo para sa nahabilin nga bayronon sa convent renovation karong simanaha, aduna kitay nadawat gikan nila sa Estrera Family 2,700. Sa gihapon ug kinsa kadtong mohatag sa inyong donasyon, palihog lang pagduol sa opisina. Salamat sa inyong mga pagkamanghihatagon. Ato usab pasalamatan ang atong 4th Sunday Flower Donors. Sila si Kyron and Rayon 500, Manny and Ethel Suarez 500 pesos, Nili Lo Chavez, 500 pesos. Cesar and Floramel Pernito, 500 pesos. Darrell and Judelie Zemera Astrid Nastor, 500 pesos. Pasalamat usab sa Arbes Bake Shop. Candle Project, kandila ko, halad ko para sa proyekto. March 15, 2025, 5 p.m. 6th Novena Mass, 1,700. March 16, 2025, 6:30 a.m. First Mass, 1,600. 9 a.m. Second Mass, 1,560. 5 p.m. 7th Novena Mass, 2,100 pesos. March 17, 2025, 5 p.m. 8th Novena Mass, 1,800 pesos. March 18, 2025, 4 p.m. 9th Novena Mass, 2,200 pesos. March 19, 2025, 6:30 a.m. Fiesta Low Mass, 600 pesos. 10 a.m. Fiesta High Mass, 4,300 pesos. A total of 15,860 pesos. Monthly pledges, chapel, Sunog Chapel, 1,000 pesos. Mga pahibalo, una, karong March 29, Sabado, mao ang adlaw sa atong parish Lenten Recollection. Ang oras magsugod sa 1:00 sa hapon. Giauhag ang tanan parokyano ni San Jose, labi na ang opisyalis sa mga kapilya sa pagtambong. Ikaduhang pahibalo, karong March 30, Domingo,
Ang grupo nga magpelgrim sa atong simbahan mao ang mga bank employees, mga negosyante ug mga staff o trabahante sa atong kumbento. Sa dili pa ang pilgrim adunay orientation nga pagahimuon sulod sa atong conference hall nga magsugod sa alas 2 sa hapon. Ikatulo, ug aduna usab ipahigayon nga kasalan sa parokya karong umaabot June 2025. Ang deadline sa pag-submit sa mga requirements kay inig ka April 30, 2025. Ug sa dugang mga pangutana duol lamang kamo sa atong opisina. Ikaapat ug katapusang pahibalo, ato gihapon ipadayon ang atong mga tabang pinansyal, pinaagi sa mga monthly pledges sa matag kapilya, pagpalit og mga kandila panahon sa misa, GCash ug uban pa nga mga paagi sa inyong pagsuporta sa atong parokya. Ang inyong tabang alang kini sa nahabilin nga bayronon sa pag-renovate sa atong kumbento. Daghan kayong salamat sa inyong walay hunong nga pagka-manggihatagon. Og maayong gabi sa tanan. Ang Ginoo maanaa kaninyo, ug manalangin kaninyo ang Dios nga magkagagahom sa tanan, ang Amahan ug Anak ug Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, dadaang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Atong itudlo sa uban, Ang tanantang nakatunan, bahin sa atong Ginoo o sa atong simbahan. Doon na kita'y katungdanan sa pagtudlo sa uban, aron malamdagan ang tanantang kaigsuunan, kaya ang nagatudlo sa uban.